nga sigurado, dapanan sa mga tao. Dirita sa 99.9 RPFM, istasyon nga sigurado, dapanan sa mga tao. Kung balita ang imong gipangita, dirita kay siguradong diretso gyud sa punto mo pasabot sa tawo. Kung unsa gyud ang husto, di tatagag maling istorya, saktong detalye sa mga balita, makisabay sa atong panahon, mga musikang uso karon. Dirita sa 99.9 RPFM, istasyon nga sigurado, dapanan sa mga tao. Dirita sa 99.9 RPFM, istasyon nga sigurado, dapanan sa mga tao. Gikan syudad hantod sa atong kabukiran, atong mga problema bahin sa katilingban, sila pwedeng maduulan. Di tabiyaan hantod masulbad, mutabang yud bisag laban. Kining istasyon na para sa masa, maong karon asa pa ka. Dirita sa 99.9 RPFM, istasyon nga sigurado, dapanan sa mga tao. Dirita sa 99.9 RPFM, istasyon nga sigurado, dapanan sa mga tao. Dirita sa 99.9 RPFM, istasyon nga sigurado, dapanan sa mga tao. Dirita sa 99.9 RPFM, istasyon nga sigurado, dapanan sa mga tao.